Hello, maayong gabi mga igsoon. Maayong gabi sa tanan. Welcome back to my channel. Ngayong pasaban. Welcome back to my channel. Manihapon ta ninyo. Manihapon ta ninyo pulong sa Ginoo. Pulong nga kamatuoran. Dili pulong nga himo-himo, dili pulong nga bakpagak, dili pulong nga makapabusog sa lawas tao nga kaning humanity. Dili makapabusog kini sa atong espiritual nga bahin. Siguro igsoon makita nato ang atong kagalingon sa salamin nga liksi, lig-on, kinis kung ngayon pa hinlo. But deep inside na atay mga kabugaton. Ug unang-una sa tanan mga igsoon, uhaw ang atong kalag, atong espiritu sa pulong sa Ginoo. Uhaw o gutom. So, ando na lamang ko gamay nga isyo sa inyo mga igsoon. Kalabot aning panahon karon nga nagkaduway, nagkamaot na. Kay sa madugay sa madali mga igsoon, maabot ko yung panahon ng kuan sa Ginoong gitakna nga sa iyang pagbalik. Yung uban moingon nga, sis, tuo man ka. Di pa tinubalik, magtungkol na kan lamang tanang kuan, alho, di pa tinubalik ang Ginoo. Ang uban po moingon nga, mubalik ang Ginoo. So, ganahan sila nga makita nila o mabati nila ang pagbalik sa Ginoo. Pinagi sa ilang pagtuo, pinagi sa ilang pagpangalaga sa Ginoo, na fitful, gulay, yung pawalay mansa. So, basahon ako mga igsoon ng gamayng pulong sa Ginoo mga igsoon nga dinhi sulat sa 1 Pedro 1:13 ngadto sa 17 16. 1 Pedro 1:13 to 13 hangtod sa 16 igsoon. Basahon ko kani. Busa andama ang inyong salabutan pag maugdang kamo ug ibutang gagyod ang inyong paglaom diha sa grasya nga ihatag kaninyo sa panahon nga mapadayag na si Hesukristo. Mapadayag na si Hesukristo mga igsoon. So nagpasabot kini mga igsoon nga mintas layo pa mag-andam na kita. Mintras wala pa mag-andam na kita, andamon nato atong kaugalingon hangtod sa mintas nga nagpaabot kita sa pagbalik sa Dios mga igsoon, Ginoong Hesukristo. Kung atong balansin mga igsoon sa tawhanon nga istorya mga igsoon. Simple paminaw no, simple. Kanang manakayang ganita matulayo, mugikan pa lang ta sa balay nang andam na kita. Kung sa atong dalonon tag mga sinina, mga kuan, pagkaon, balon para unsa kung magkaon sa dalan na atay makuha lang ko sa atong bag. Kung pag-abot sa sakyanan, makasakay ta nga natay inandamdan ng mga gamit nga atong ang gamiton sa biyahe hangtod sa pag-abot sa atong adtuan mga igsoon. Yung anak pod ang magpasabot sa Ginoo mga igsoon nga maandam kita. Kinahanglan mag-andam kita. Dili nagpasabot diri mga igsoon mag-andam ka og iskatrak nga kwarta. Wala diri maghisgot mga igsoon nga mag-andam kag isa ka trak nga kwarta aron imong dala-dalaon kay bisag unsa masugot kag sa dili mga igsoon maabot ang panahon nga kuhaon ta sa Ginoo. Way atong mabitbit bisan isa. Yan ni taning kalibutan nga hubo, mubalik usab kitang hubo. Ngana
Iyan ang atong kondisyon. So kinahanglan magpabilin kita nga magmapayag sa inusanon sa atong isig katawo. Kay kung abot ang panahon nga kaniadto ubos ka sa pagtan-aw sa tawo, ubos ka sa ilang mga pagbalanse, ubos ka, maabot ang panahon mga igsoon nga kanang iangat na gani ka sa Ginoo. So tanan matag usa sa ato mga igsoon natay mga trials nga gihimo ang Ginoo para sa tuwa. Kung makasukad ba ta, makakaya ba ta. So that's why mga igsoon, atong hisgutan dinhi ang pinaagi sa katong pag-angat ug atong ibase diha sa garbo. So mao ni mga igsoon giingon din nga mabuhi sa nga andama ang inyong salabutan. Nagpasabot ang atong hunahuna pagbati pagbuot atong andamon. Plastaron nato pagayo. Kinahanglan nga ato yung tarungon ang atong pagpangalagad. Mag-ulos gid nato siya numero uno sa atong kinabuhi ang pagpangalagad diha sa atong liwang gahom. Kaya kung wala siya, wala usab kita. Wala kitay mahimo. So kinahanglan mga igsoon nga kung iangat ka sa Ginoo na kay mga kwarta na kay mga tanang butang sa libutan bisag paglimpak pa na magpabilin gyapon ug ipabilin gyapon nato ang atong salabutan nga kung unsay atong kinaiya nga naa magang put-an nana mahigugmaon sa isig katawo mapansin bisan og walang-wala mao usab ang atong pagahingon maabot ang panahon nga naa natay mga dakong mga kahimanan, dakong mga kwarta di nato na siya mahimo nato nga ehemplo paingon sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Kay kung ato kanang himuon una-una atong mga igsoon the money is a root that going to the head. Ang kwarta mahimo siya og ugat. Ang kwarta mahimo siya ugat sa kadaot, ugat sa makasasala sa katawo. So diri sa 14 giingon pag sinugtanon kamo sa Dios ug ayaw ninyo ipahiuyon ang inyong kinabuhi sa mga tinguha nga inyong gihuptan kaniadto sa wala pa kamo masayod sa kamatuoran. Oh, klaro mga igsoon. Karon kay nahibalon ta sa kamatuoran, nakahibalon na ta kung unsay atong sige tagpaminos sa mga wali, sa mga pastor, mga tudlo, sa mga evangelist. Kung atong balansin mga igsoon, pangayoon din nato ulo sa Ginoo ang iyang guide para sa tuwa. Kung kadto bang nagwali, kadto bang nag-teaching sa ato o sakto ba to siya, nga kinahanglan nga sibo po dito sa kasulatan nga iyang gi-release sa ato. Pangayoon gid nato ulo sa Ginoo ang tinuod nga kining pagpangalagad aron nga masubay nato ang dalan ngadto sa tinuod nga pagpangalagad sa Ginoo masubay nato ang dalan nga gipasubay sa ato sa Ginoo. Dili kita magpa-buta-buta, di kita magpabungol-bungol. Dili nato gamiton ang atong mga ranggo ning kalibutan mga igsoon. Mao na atong timan-an. Bisag si kinsa pa ka, bisag si mayor pa ka, bisag presidente pa ka, bisan pagkuan unsay imong ranggo ning kalibutan di na nato magamit panahon nga maghukom na ang Dios sa atong mga kasaypanan. Kay kung unsa atong binuhatan sa dinhi sa kalibutan mao usab ang ihukom sa Dios kanato didto sa iyang sabakan. Kinahanglan nga magmaputli kita. Kinahanglan nga magmaapod kita, maghinugmaon sa atong isig katawo. Kinahanglan mapansin ta nga walay pagbag-o, magkainon sa unsa ang kalibutan. Ayaw bag-oha ang imong pagtan-aw, pagtratar sa imong isig katawo. Samot na kay nakita nimo nga diadto siya didto, nibiya sa imo, niadto ka didto, niadto mo na bisag asa siya niadto ayaw gid inyo buhata. Kay kung inyo kanang buhaton
naingon ana nga gikalikdan ninyo ang kasuguan nga gihatag sa Dios kanato. Ug diri sa 16 unsay giingon, ang kasulatan nag-ingon, pagbalaan kamo kay ako balaan man. Ang uban mga igsoon magrason sila, di man ta perpekto, makasasala man ta. No one is perfect in this world. Duwas atong lubang mo kaglahom. Yes, I know, ibalutaan. Di ka perpekto. Pero unsay giingon sa Ginoo, unsay giingon sa balang kasulatan. Sa panahon nga madawaton nato si Kristo sa atong kinabuhi, siya ang atong tanan, ang atong pagabuhaton mao kana. Unsay giingon, pagbalaan kamo kay ako balaan man. Klaro mga igsuon. Sugo ni sa Dios, dili ni sugo sa tao. Ang uban moingon sinulat ra man sa tao ng libro, sinulat ra na sa kuan. Yes, I know and we know nga sinulat ra ni sa tao. Pero ang tao nga nagsulat, kinsay nag-guide siya, nagiya sa iya aron isulat ka ng mga bersikulo. Ang Dios Amahan. Dili ikaw, dili ako, dili siya, kundi ang Dios Amahan. Siya ang naghatag og giya sa tao nga nagsulat ani nga maunay iyang sulaton. Although kung sa ato pa murag wa ta kahibalo nga na ato ni sulat mao ni mauna tungod kay ang paglihok sa Amahan pinaagi sa tao. Ang uban moingon, sus tuo naman ka, di man na tinuod. Kanang mga tao nga mag-istorog mga inana mga igsuon, pasagdan ta na. Iampo nato sa Ginoo, magiyaan sila, abot ang panahon nga kuha na sila sa ilang gipangbuhat. Kaya kung atong naon-naon nga, oh Jesus.